Nationwide earthquake drill ipaygayon ugma. Iladong drug pusher sa Mandawi City napatay sa pulis. Tulo ka local contacts sa Chinese national nga nakuhaan og shabu gipangita sa mga otoridad. Mga sakyanan nga alang sa pulis wa gihatag ni Cebu City Mayor Tomas Osmeña. May hapon sugbog Kabisayan. Mikabat og kapin 6 million pesos ang shabu nga dala sa usa ka Chinese national nga nasakpan sa Mactan Airport kagahapon. Kini ang iyang ikatulong nga pagbiyahe alang sa pag-deliver og shabu gikan sa China. Kini gi-aksyon ni Nino Libona. Nasikop ang usa ka babaeng Chinese national human masuta ang nagdala kini og ginadiling drugas sulod sa iyang malita pasado alas 11 kagahapon sa buntag didto sa tukpahanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang dinakpan giila nga si Su Liming, 27 anyos, taga Yunnan, China, sakay sa usa ka Cathay Pacific flight sa Hong Kong. Nasayran nga katulo na magbalik-balik sa nasod ang dinakpan. Nasakpan ang 11 kadagkong puto sa upat katunga ka kilo nga shabu nga gitago sulod sa iyang malita. Gimalabana nga mukabat kini og 6.2 million pesos. Kadudahan ang linyukan sa maong langyaw dihang niagi sa X-ray machine ang dalang malita niini. Hinungdan nga nagpatawag sila og sakop sa Padilla nga adunay dala nga kinaindog nga mao'y misimhot sa malita sa maong langyaw. Matod pa si Su adunay duha ka lalaki ug usa ka babae nga musugat unta kaniya apan wala siya makailan niini. Na kinarurusahan sa Section 5 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of the Philippines of the year 2002. 他这里这个带这个毒品过来哦，是违法的菲律宾那个2002年的那个菲律宾那个毒品那个犯法，这个案哦很重，是这样。 Si Su gibasahan sa pulis sa salaod nga iyang nahimo kuyog sa iyang interpretor nga si Mariano Su usa-usab ka Chinese national. Ang dinakpan nga langyaw gi-turn over sa mga sakop sa Bureau of Customs ngadto sa buhatan sa Aviation Security Unit. Si Rico Hulgansa sa Bureau of Customs makig-coordinate sa mga sakop sa Padilla aron sa pagtino ug pagkumpirma sa dala nga gituho ang shabu ni Su. I think coordinate with PDEA on how to conduct the confirmatory test. So that is precisely what we are going to do right now, turn this over, including the passenger who brought us in to Cebu. Matod pa ni Police Senior Superintendent Trechi Medardo Posadas, pasakaan nilang kaso ang Chinese national sa labing daling panahon. The soon as possible time nga manamutan mga ang documentation as well as the affidavits of all witnesses. So at this point, I will just be taking into custody tanang pieces of evidence as well as the accused, the suspect. Si Hulgansa nanawagan sa tanan sa paghunong ni atong buot mo palusot o kontrabando sa Mactan International Airport. We are watching every passenger that would come and visit the city. We welcome them, but we don't welcome those who might think of bringing in goods like this. So, bantay na lang sila kung patimingan. Mitug-an si Su nga usa ka Canadian national ang nagsuho kaniya sa pagdala sa kargamento sa Sugbo. Unang mianhin si Su niadtong buwan sa Marso ug mibalik usab niadtong Mayo. Gitagbo usab siya sa duha ka babae ug usa ka lalaki ug gipapuyo sa usa ka hotel sa Lapu-Lapu sulod sa tulo ka adlaw. Gawas sa drugas, gikuha usab gikan kang Su ang mga kwarta nga Philippine piso ug Chinese yuan lakip sa iyang cellphone ug passport. Alang sa Aksyon Bisaya, Nino Libuna, News 5. Tulo ka mga kaso giatubang karon sa Chinese national nga gidakop sa MCIAA. Tungod sa suway nga pagpalusot og shabu ang dinakpan gipaubos na sa inquest proceedings. Si Jinky Rosit sa detalye. Kaganihan na abdan sa News 5 nga gipaubos sa drug test ang Chinese national nga si Zhu Liming. Karon lang hapon, gidala na siya sa mga sakop sa Aviation Security Group sa buhatan sa Lapu-Lapu City Hall of Justice alang sa inquest proceedings. Mag-atubang siya og kasong kalapasan sa Section 4 kun illegal importation of drugs,
Section 5, illegal transportation, ug Section 11, kung illegal possession of drugs sa Republic Act 9165. Ang tulo ka mga kaso, pulos kini non-bailable kung way piyansa. Kaganiha gipahibaw sa mismong direktor sa AVSE Group nga sila na ang nagunit sa maong kaso. Human gi-turn over sa Bureau of Customs ang tanang impormasyon nga kinahanglanon nila pagpalig-on sa ilang reklamo. During the initial investigation, there are indicators na hindi lang ito yung first time na nandito itong Chinese drug courier. Parang merong instances in the past na nandito na rin siya. Sa pagkakaroon nakig-alayo na sila sa ubang law enforcement agencies sama sa CIDG, PIDEA ug PNP alang sa dugang investigasyon. Ang Anti-Illegal Drugs Task Group nga gikan sa Camp Crame ang naasab dinhi. Ilang tinguha nga maila sa mas dali nga panahon ang tulo ka mga Pinoy nga mao'y sagad musugat kaniya sa airport kinsa posibleng adunay kasayuran sa iyang mga transaksyon. Nasayran base sa passport ni Liming nga kininang ikatulong entry niya dinhi sa nasod. So we're trying to determine sino yung mga naging contact niya dito sa Cebu. And these are very good investigation leads na susundan ng ating mga investigators. Ang AVSE Group may inspeksyon sa airport aron sa taon kung duna pa'y angayang usbon sa sistema sa tugpahanan kung seguridad ang hisgutan. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinke Rosit, News 5. Usa ka K9 handler nga nadestino sa Mactan Airport kansang iro dunay specialty sa pagdetect og eksplosibo. Mipaambit sa iyang kasinatian kung unsay dunay alaga nga K9 dog. Ani ang special report ni Jinky Rosit. Tuig 2013 dihang na-assign sa EOD K9 Group si PO3 Emilio de la Cruz. Gawa sa armas nga issue kaniya sa Campo Crame, Easy Police, doon nasab siya'y government-issued K9 dog. Ang 2-year-old nga si Mocha, usa ka Belgian Malinois nga expert sa pagdetect og mga eksplosibo. Taas ang iyang level sa sense of smell sa mga pulbura. Ang iro nga si Mocha mao ang kanunay niyang kauban sa iyang adlaw-adlaw nga trabaho sukad sa panahon dihang gitrain pa niya kini. Sukad ni atong tuig 2014 hangtod karon, kapamilya na ang pag-ila niya sa K9 dog nga si Mocha. Expect mo na kasi ang aso nangangagat yan. Pero pag once na banding mo ng gusto, yan para na siyang tao. Pero Giangko ni De La Cruz nga dunay higayon nga malipat ang mga K9 dogs, labi na kung di nimo kiniguruyon paingon sa lugar o sa mga suok-suok nga gidudahang adunay eksplosibong gitaguan. Isip handler, ikaw ang magsilbing guide sa bomb detection dog. once na nag-amoy siya, pag nakita mo yung mababasa mo yung indication niya. Pag once nag-indicate, yan, kailangan mo paulit sa kanya para ma-perfect niya yung sniffing niya. Kaganihan nagpakitang gila si Mocha sa News 5. Gisampulan kini namo pagtago og magazine sa armas. Sa pila ka tuyok, natultulan niya ang nahimutangan sa mga bala dihang milingkod kini. Alang ni PO3 de la Cruz, dako kayog matabang ang presensya sa K9 dogs, mapadrugs man o eksplosibo, labi na sa mga strategic nga lugar diin daghang tao ang magtapok. Kinahanglan lang nga panggaon nimo kini. Sa matag kalampusan niini, kinahanglan adunay reward ang K9 dog aron di kini mangluod. Hindi kasi mahilig din ako sa dog. What na ibahin ko naman yung pagpunta kaya ako sa K9. Ganda, masarap, magandang mag-alaga ng dog, ng kabati mo na. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinke Rosit, News 5. Gisugyot nga pahugtan pa ang seguridad sa mga pantalan sa nasod nunot sa pagkasikop sa usa ka Chinese national nga nagdala og shabu sa Subo. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Duha ka mga punto ang napanglantawan ni Executive Director sa Cebu Provincial Anti-Abuse Office Carmen Remedios Durano Mica bahin sa pagkasikop sa babaeng Chinese national kagahapon sa buntag sa Mactan Cebu International Airport. Matud ni Mica, positive ug negative ang iyang nakita niining pagkasikop ni Liming Su
nga nakuhaan og kapin sa 6 milyones pesos nga shabu. Alang kang Mecca, nagpakita kini nga nagtrabaho ang mga ahensya sa gobyerno ug giseryoso ang pakigbatok sa iligal nga drugas. Apan matod ni Mecca, sayon ra usab kaayo nga ang gihimo sa langyaw nga pagpasulod sa iligal nga drugas diha sa maong tugpahanan. Ana nakasayon niya pagpasud ba, no, nga it cannot be denied that Cebu is the center for sud guwa, no. Nang hinaot si Mekang mas pahugtan pa ang pagbantay sa tugpahanan, lakip na ang pantalan dinhi sa Sugbo. Iyang nakita nga luag ra kaayo ang gipatuman nga seguridad sa mga tagdumala sa mga pantalan. We have to strengthen yun our securities at ang mga ports, no. Even kaning private nga mga ports nato or kaning run by port authority nga lax kaayo og security, even going to Bantayan, even going to Camotes, no. So that needs to be addressed. Si Zona dakpan sa ikatulo niya nga pagdala og shabu sa Sugbo nga nagsugod ni atong Marso ug gisundan sa buwan sa Mayo. Nagtuo si Mecca nga sa una ug ikaduhang pagbisita ni Zo sa Sugbo, nagdala usab siya og gidili nga drugas. Dili siya mutuo nga wala kini kalibutan kung unsay iyang dala. Okay, kung ikaw mularga ka na magpadani mo package, you have to make sure unsa na nga package may muhang gipada. I mean, why would you bring things from somebody nga wa ka kibawag unsay sud? Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Patay ang usa ka giila nga drug pusher sa dakbayan sa Mandaue. Ang napatay naa sa listahan sa mga drug pusher sa kapulisan nga nagdumili sa pag-surrender bisan ug gibisita na ang iyang gipuy-an sa Operation Tukhang. Kini giaksyonan ni Leslie Vestil. Napatay sa mga pulis si Marcelo Perolina nga anaa sa listahan sa mga drug pushers sa Mandawi Police. Apan mireklamo ang iyang asawa nga planted ang mga ebidensya nga sabog armas. Ang asawa ni Perolino kinsa wala motubag siyang pangalan miingon nga dugay nang miundang ang iyang bana apan nagdumili kini sa pag-surrender. Planted gito kay mismo akong bayaw nakakita man sad. Nagibutang nya gipasakan diri o kanang sudan sa cutter blade na yung mga shabu. Usa ka buy-bust operation ang gihimo sa kapulisan nga gipanguluhan ni Police Senior Inspector Narciso Abapo sa City of Gothong Road na Wanaw, Subang Dako, Mandawi City. Matud pa sa mga pulis, gitukmod ni Marcelo ang police decoy nga mipalit og shabu ug dayong bunot sa armas gikan siyang hawak. Kini ang hinungdan nga gipusil usab dayon kini sa kapulisan. Duol sa among hipi nga CP1, Police Senior Inspector Abapo, o giunhan na lang sa pagpusil kay basin og sila'y maunhan og pusil. Si Marcelo ana sa watchlist sa kapulisan o gani na bisita na ang ilang panimay sa ilang gihimo nga Operation Tukhang. Gawas sa pagpamaligya og shabu, giila usab siya sa mga pulis nga nalambigit sa mga kasong pagpanglungkab ug pagpang-hold up. Ano sa among drug watchlist, notorious ni siya nga rabiri sa lungkab. Unya gikuanan sa ni siya tukhang nga wagid ni siya ni surrender diri sa among opisina. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vestil, News 5. Usa ka earthquake drill ipahigayon sa Kapitolyo ugma. Ikatulo na kini nga earthquake drill. Butusab nila nga masukod ang kahana sa disaster response team panahon sa katalagman. Lakip nga naobserbahan sa disaster office ang kawala sa seryoso sa mga empleyado. Matud ni Pangulo sa disaster office nga si Baltasar Tribunalo, ang ayan seryosohon ang kalihukan kay dili matag-an kanu sa muigo ang katalagman. Dili lang kanang managan lang nagimot ang senaryo nga dunay gyud simbakulang building nga ni collapse. Ato na lang gi-maximize ang BAEX, no? At the same time mag-attitude check ta, mag-character check ta sa mga tao, how serious are we, no? Walay nag-positive sa confirmatory examination sa drug test sa mga sakop sa media nga nag-cover sa pulis. Opisyal nga gipagawa sa PIDEA ang ilang findings sa drug test sa 27 ka tigbalita. Ang drug test gipahigayon ni atong Lunes ato sa pagbisita ni Chief PNP Ronald Bato de la Rosa.
wala gihatag ni Mayor Tomas Osmeña ang mga sakyanan nga giandam sa City Hall alang sa mga pulis. Kumpleto na unta kini og mga gamit sa pulis apan wala gidayon ang turnover ganiha. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. It's not as if they're bringing somebody here as a sterling record, no? He was relieved of his command because of drugs, and now he's here in Cebu City. And they're telling our police chief he's protecting the drug lords. Of course, I'm very worried. I'm very worried primarily because we were winning. I can show that to the Cebuanos. We were winning. You all know that. They're so scared everywhere. Nabalaka og nahadlok si Cebu City Mayor Tomas Osmeña sa dangatan sa dakbayan ug sa kapulisan ubos sa pamunuan sa bagong Cebu City Police Director Senior Superintendent Joel Doria. Wa mauyunin ni Tomas ang pagkatudlo ni Doria puli kang Senior Superintendent Benjamin Santos nga giila nga bata-bata ni retired Director General Marcelo Garbo nga ginganlan nga sa presidente nga protektor sa mga drug lord sa nasod. Si Doria, ang hepe sa Pasay Police atol sa pagkamatay sa duha ka mga concert goers nga gingong migamit og ecstasy. Pasagdan ra sa mayor ang Cebu City Police og nanganti nga di siya angay pasanginlan kun maunsa ang syudad. Nahiubos si Osmeña ni PNP Chief Bato de la Rosa human gitangtang pagka-regional director si Chief Superintendent Patrocinio Comendador. They have plenty of resources. Don't think the national government is poor. They're very rich. So they should not rely on us. Karon ang tangadlaw i-turn over sa City Hall sa CCPO ang dugang mga patrol og SWAT van apan wa kini mahinayon. Nahuman na ang pag-install sa mga siren, two-way radio og blinker sa 15 ka mga sakinan nga alang unta sa pulis og mga L300 vans sa tulo ka mga special units. Usa ka milyon ang nagasto sa syudad aron andamon ang mga sakinan alang sa mga pulis. Afternoon man siguro to nga just wait. So, nagbuhat na ko sa iyahang order ato sa buhatan. So, ready na ganoon siya for release. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Office miauhag ni Presidente Rodrigo Duterte nga kinahanglan paluyuhan og ebidensya ang iyang mga nganlan nga mga politiko nga nalambigit sa gidili nga drugas. Matod sa Pangulo niini nga si Carmen Meca, naghuwat sila nga nganlan ni Presidente ang mga politiko. Adunay listahan si Presidente Duterte sa mga mayor, gobernador ug congressman nga mga drug protectors. Una nang ginganlan ni Duterte sila si retired Deputy Director General Marcelo Garbo ug retired Chief Superintendent Vicente Loot nga mayor karon sa lungsod sa Daan Bantayan. Sila ginganlan uban sa laing tulo ka mga active nga police chief superintendents nga mga protector sa drug lords. Useless man gyud ang ato ang effort if we don't get the support gyud of the executives, most especially. Then that will affect down to the local government agencies in each LGU. So, kung ang executive sad gyud mismo is dili mangusog, hina gyud to ang iyahang ubos. Mayor Tomas Osmeña mobiyahe paingon sa Japan ugma hangtod Hulyo 29. Wala ang mayor sa Sugbo panahon sa State of the Nation Address ni Presidente Rodrigo Duterte. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Beverly Hills, I was still there. Magsugod og mga usa ka semana nga leave ni Mayor Tomas Osmeña alang sa iyang Japan trip. July 22 hangtod July 29 ang gifile nga leave sa mayor sa Department of Interior and Local Government. Sa Agosto 4 hangtod 16 ang ikaduha nga hugna sa iyang leave dito sa Estados Unidos. Wa na gidetalye sa mayor kung mag-unsa kini sa Japan ug Amerika apan base sa gifile nga leave, personal kini nga lakaw. Mino comment ra usab ang mayor kung si Vice Mayor Labella ang mulingkod pagka-acting mayor sa iyang pag-leave. Gikatakta ang State of the Nation Address ni Presidente Rodrigo Duterte karong Lunes. Daghan ang nagtuo nga nganlan ni Presidente ang mga politiko nga nalambigit sa ginadiling drogas. Daan nang mipadayag ang mayor sa dakbayan sa Sugbo nga di siya matinga
kung nganlan siya sa presidente nga usa sa mga protektor sa mga drug lord. Si Osmeña ang unang mipadayag nga usa ka maayong pulis si retired Deputy Director General Marcelo Garbo Jr. human ginganlan sa presidente nga protektor sa drug lord sa nasod. Gibawi usab ni Osmeña ang suporta sa City Hall sa kapulisan dihang gitangtang ang Police Director sa Dakbayan nga si Senior Superintendent Benjamin Santos nga nailang nga bata-bata ni Garbo. I mean, I can guess, but my guess is the same as you. I don't have any special knowledge what he will discuss. You can guess, I can guess, parehas luta. So I will not open my mouth anyway because I have no special knowledge of what I think he will discuss. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. 5 ka mga police superintendents gipanglabay sa Campo Crame sa Luzon ug Mindanao. Kini gipahibalo sa Police Regional Office nunot sa gipatuman nga internal cleansing sa kapulisan nga kabahin sa ilang pagkigbatok sa gidili nga drugas. Ang report giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Human gipalagpot gawas Central Visayas ang 28 ka mga police officials ug non-commissioned police officers. Aduna na sa ilaing set sa mga opisyales ang ipalagpot gawas Central Visayas. Kagahapon sa hapon, naabot ang order gikan sa Camp Crame sa pag-relieve sa 5 ka mga superintendents ug gi-assign gawas Central Visayas. Giri-assign si Superintendent Rex Dirilo ngadto sa Region 9, Superintendent George Ilanan sa Region 10, Superintendent Marvin Sanchez sa Cordillera Region, Superintendent Rodolfo Albutra sa Caraga, ug Superintendent Teofilo Siclot sa Region 2. Ang effectivity sa mong order ni adtong Hulyo 15 pa. Matod pa ni PRO 7 Regional Director Chief Superintendent Noli Talinio, nakurat sab siya sa mga ngalang iyang nakita nga gipalagpot. Apan matod niya, dihang mipuli siya sa katungdanan, aduna nay mga inisyal nga listahan sa mga pulis nga palagpot gawas Central Visayas. Hindi naman sinasabi na porque na-relieve ng Region 7 involved na sa illegal drug. Hindi. So, inaayos lang yung ating organization. And this is part of our major revamp being conducted in the entire PNP organization. So, sinabi natin from national down to the lowest PNP unit na magkakaroon ng reshuffle. So, not necessarily involved ito o may connection sa illegal drug. Matod ni Senior Superintendent Renato Dugan, ang hepe sa Personnel and Human Resource Development Division, nga ang tanang order nagikan sa Camp Crame ug ang PRO7 way gahom sa pagbabalhin og pulis sa laing rehiyon. Of course, Camp Crame gina kay di man ta pwede sa regional level, di man ta ka-issue og order from other region to another region. Halimbawa, Pro 7, we cannot issue order our personnel to be assigned in Region 8. It should be the Camp Crame, the national level. Gipulihan sab isip Police Information Officer si Senior Superintendent Renato Dugan siyang pwesto isip spokesperson sa kapulisan sa PRO 7. Matud pa ni Dugan, gihatagan siya og higayon ni Talinio sa pagpuli og sikin sa ang iyang ibutang nga muhulip sa iyang pwesto. Napilian ni Dugan si Chief Inspector Dexter Kalakar nga gikan sab sa Camp Crame. Hinuon gipasalig ni Dugan nga pabiling accessible sa media ang maong spokesperson. Nakita siguro niya nga loaded na kay ko man ng I give instruction to our Chief of Staff during our staff conference ganina agapon sa buntag na I have to look for another officer to be designated as CPIO. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Mayor Tomas Osmeña nangandam sa umaabot nga barangay election karong Oktubre. Kini ang panglangtaw sa Team Rama nunot sa pagpanaktak ni Osmeña og mga tawo sa barangay ug gipulihan sa iyang mga lumalaban. Ani ang report ni Ryan Sorote. Alang kang Team Rama Councilor Joel Garganera, pagpangandam sa umaabot nga barangay elections karong Oktubre ang pagpangapiki ni Cebu City Mayor Tomas Osmeña sa mga barangay workers. Matod ni Garganera, pinagi sa pagtangtang sa mga co-terminal workers sama sa mga tanod ug barangay health workers, ma-prioritize ni Tomas ang pagpasud sa iyang mga tao. Nahibong usab ang Team Rama sa pagpatukod ni Tomas og extension sa iyang buhatan sa mga barangay nga manghatag og mga tambal ug mga medical services nga makuha ra sa health centers. Inay ang mga naandan nga mga barangay health workers, mga kaalyado sa Bando Osmeña Pundo Kauswagan ang nagtrabaho sa mga barangay mayor's office. Never again nga ako ginang balik-balik ang local government code nga adunay
ang executive sa usa ka LGU maghimo pod sila og usapod ka struktura nga susama pod sa barangay. Ipatawag sa executive session sa Konseho ang Department of Health, City Health Office o Department of Interior and Local Government aron klaruhon ang pagduplicate sa trabaho sa mga health centers. Matud ni Garganera, gituyo ni Tomas ang pag-terminate sa mga BHWs, tanods, lupon o loaders aron gamiton ang pondo sa maabot nga barangay elections. 80 ko ni kabuk barangay, magyango-ngo gina niya tanan. Asa man siya? I mean, it entails a lot of financial resources nga at least ang imong sa mga tao diha makasalida po. So, muna nilang giingon nga gipangtaktakan na nilang trabaho and then makabalik ra mo basta i-endorse. I mean, Apan mato ni Osmeña, gikinahanglan ang pagdaginot tungod sa 6 billion deficit sa dakbayan gikan sa miaging administrasyon. Gitagan usab niyag pabor ang mga BOPK barangays nga wa makadawat og hinabang gikan sa City Hall panahon ni former Mayor Michael Rama. I want to make something clear, because others are riding on this. We have a very big deficit. Human ang mga barangay workers, plano usab nga hunungon sa mayor ang serbisyo sa mga nagtrabaho sa daycare center sa syudad karong hinapos sa tuig. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Kapitolyo mipahigayon og seminar kabahin sa climate change aron makapangandam ang matag departamento sa ilang buhat-buhaton panahon sa katalagman. Kini gi-aksyonan ni Ray Pasaporte. Gipatambong sa usa ka orientation ang tanang department ug unit heads sa Kapitolyo kabahin sa climate change adaptation sa disaster preparedness. Matud sa head sa PDRRMO, Baltasar Tribunalo, ang climate change adaptation dili lang concern sa PDRRMO ug apil niini ang tanang ahensya sa gobyerno. So doon naman tayo Climate Change Adaptation Act, law or law, doon na tayo Disaster Risk Management law mo na nga dapat mag-akos, ma-appeal gud niya sa tanang programa sa unsang pamaagi. Human sa orientation sa tanang department ug unit heads, nagplano si tribunalo nga ila kining ipaabot ngadto sa kalungsuran ug syudad sa probinsya. Matud pa, ang climate change giingon nga bunga sa pagpasagad sa kalikupan ug makamugna sa katalagman sama sa bagyo ug huwaw. Litan kung ako HR, unsa may akong support. Ako agriculture, grabe kang El Nino, grabe kang baha, grabe kang landslide, unsa man ang impact nako. So ang trabaho sa disaster risk management ato siyang gipaambit ngadto pinaagi sa pagtutok sa mga trabaho nga makaapekto in the long development process, like mag-uma, di man ko agriculturist, pero unsa may klase sa pag-uma nga atong ipahaom sa sigig ulan or panahon pod sa tag-init. Ting-ulan og panahon pod sa ting-init uhuwaw ang gihisgutan sa orientation. Lakip niini ang pagpahaom sa tinugyanan sa Provincial Health Office aron malikay sa sakit ang katawhan tungod sa pag-usab-usab sa klima. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mayor Tomas Osmeña wala makikita sa bagong police director sa Dakbayan sa Sugbo. Kini gi-aksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Alam na nila yung situation of operation. Bisan og nagigset na og meeting ang hepes kapulisan kang Cebu City Mayor Tomas Osmeña, wa kini hatagi og higayon nga makahimamat ug makigiistorya kaniya. Matud pa ni Cebu City Police Office Head Senior Superintendent Joel Doria, suway silang nakigset og appointment sa mayor apan wa sila mahatagi og higayon niini tud kay gikatahong na busy kini. Magpaabot na lang ang kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo nga tawgon sila sa mayor og himamaton. We have already requested for a schedule. Ang sabi po kasi is busy pa siya, so nag-aantay lang po tayo ng notice. So nagpa kayo ng time, sir? Apo. Kaya lang po busy pa po. Kaya hinihintay lang po natin kung kailan po siya available. Bisan ug wa sila madawat nga suporta gikan sa City Hall, ipadayon nila ang pagtrabaho sa gitahas nga katungdanan. Matud pa ni Doria, gikan siya sa Special Action Force ug anad siya og trabaho nga wa magsalig sa suporta sa LGU. Wala makauyon ang mayor nga gitangtang ang iyang police chief o gibawi niini ang iyang pagsuporta sa kapulisan. Gani di na mahatagan og allowance ang bagong hipi, di na sad kini mahatagan og sakyanan ug wa na sab kini fuel budget. Then we will do what we have
we will be contented siguro, and we will be exert effort na despite the fact na wala tayong masyadong suporta, we will do our best to at least do our duty. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Camina de Vestil, News 5. Nagbutang og mga police outpost ang Petron gas stations. Kini ang pagpadayag sa suporta sa Petroleum Company sa kapulisan batok sa kriminalidad. Matod sa ilang Assistant Vice President for Corporate Affairs, ang programa ilang gitawag og Lakbay Ligtas. Si Charmaine Canillas nagkanayon nga pinaagi sa maong programa makasinati sa ilang mga customer ang kasafe sa ilang gas stations. Mga sakop sa Petron ang ibutang sa Lakbay Ligtas booth kung walay pulis ang maong outpost. Sila ang tahasan sa pagtawag ug pag-report sa kapulisan sa mga panghitabo sa ilang palibot. Andito ho yung mga service station personnel, they are being trained to accept complaints. Then we have a hotline to the police and then they will address the hindi naman ho magiging police yung aming mga tao, but they will be the ones to inform kung ano yung mga complaints ninyo. But then very quickly, they assured us that they will respond. Ug sa atong Aksyon Showbiz karong hapon, hangtod karon di gihapon matugkad sa mga doktor ni Rufa Gutierrez ang tinud-anayng sakit sa aktres. Gani imatod pa nga kapila na kahigayon nga nawagtangan siya sa iyang panimuot sa mga managlahing okasyon sa walay igong rason. Hinungdan niya karong bag-o lang iyan ang gikonsiderar ang pagkonsulta sa mga spiritual healers. Ani ang Aksyon Showbiz Report. Tuig 2009 matud pa unang nahitabo ni Rufa ang linahi niyang kasinatian nga hangtod karon di gihapon maesplikar sa mga doktor. Karong buwana duha kay gayon nga nasinati sa aktres nga kalit siyang nakuyapan ug karong bag-o lang nawagtangan siyang panumduman ug wa makaginhawa sud sa kapin 5 ka minutos. Niadtong panahona, nagtuo ang iyang inahan nga si Annabel Rama nga mipanaw na siya. Kini mao ang ilang gipaambit atubangan sa mga reporters atol sa press con sa labing bag-ong season sa show nga gibidahan sa tibok pamilyang Gutierrez, ang It Takes Guts to Be Gutierrez. Gani matud pa ni Rufa nga bisag siya, way na hinumduman sa nahitabo kaniya, maong iyang nahuna-hunaan nga mokonsulta na lamang og espiritista base sa mga tambag sa iyang suod nga mga higala sa showbiz. Feeling daw ni Rufa nga sama og naposes siya tungod kay matud pa sa diyang nasinati kini niya di siya aware sa iyang mga binuhatan. Ug sama sa nag-acting na siya apan para niya natulog ra siya. Dugang pa sa aktres nga tanang mga lab test na agian na niya apan wa gyud gihapoy makita ang mga doktor nga diferensya sa iyang panglawas. Kung ugaling musugmat pa kining linahi nga kasinatian ni Rufa, iyang gipaambit nga iya na kining ikonsulta sa mga espiritista. Apan kusganong gipabuhagay ni Rufa nga bugtong ang pag-ampo lang sa labawng makagagahom ang iyang gisaligan labi na sa iyang linahi nga sitwasyon karon. Alang sa walay karapusang mga chika, awanin ko ninyo matag alas 7:30 sa buntag. Weekday sa Rete JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Lau Quatsera, mga word of the gay, nagkanayon. Pag iniwan ka ng mahal mo, never say die. Tomorrow is another guy. Ang guy! Tuka to? Ha? I guess. Sige. Tomorrow is another guy. Dali ra kay Lisa, no? Lucky. Di ba siguro? Kung true love, not really. Good afternoon, Georgia. Good afternoon, Glenn. Mga kanto, mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Sofo. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon ug konkretong solusyon, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kanilang kutob sa balita, Aksyon! aksyon!